Yo, mga Bisaya, asaman mo, Tagalog pa lang, kami humana na. Let's go! Ang langgam sa Tagalog nagkamang pa, sa Bisaya naglupad na. Ang paa sa Tagalog di pa, sa Bisaya duwala sa entrada. Ang upa sa Tagalog nagabang pa, sa Bisaya nagtungtong na. Ang libang sa Tagalog nalingaw pa, sa Bisaya nanimaho na. Oh, advance kayo ta, diba? Wapagani sila humanata, pas-pas kaayo murag bala. Ang kumot sa Tagalog na naghabol pa, sa Bisaya na tinumukay na. Ang lagay sa Tagalog ititubot ang pa, sa Bisaya gabitay-bitay na. Ang gulay sa Tagalog ulo, tanong pa, sa Bisaya keutan na. Ang gubat sa Tagalog hastang mingawa, sa Bisaya gagiyera na. Oh, advance kay paliba,